Sobra 40 ka mga bata nga gikan sa Bukirong Barangay nga nalakip sa less fortunate sector sa Cagayan de Oro City. Gihatagan og sayong pinaskuhan sa Lumbia Police Station pinaagi sa pagsuroy sa dakbayan. Ani ang report? Mga dagkong ngisi, ingon man mga katawa nga nakita gayud sa mga bata. Kini ang gibati sa 48 ka mga bata nga nag-edad og 5 hangtod 10 anyos human nga mahimong benepisyaryo sa programang Suroy Bata sa Lumbia Police Station sa Cagayan de Oro City. Among mga bata gikan pa sa mga hilit ug bukirong bahin na mga barangay sa Cagayan de Oro. Sila ang napili sa kapulisan, sanglit nalakip sila sa mga hilabihang naglisod nga mga magbanay nga mapahalipayan karong Pasko. Gidala ang mga bata kinsa sa unang higayon nakatamak sa usa ka dakong mall sa syudad. Gidala sab sila ngadto sa usa ka iladong fast food chain ug human makakaon, gidala sila ngadto sa usa ka playground diin nakadula-dula. Police Station at Lumbia kaya ang amo mangong area of jurisdiction mostly hinterlands. So amo yung gina priority nag-initiative atong personnel nga muadto gyud sa pinakasuok nga baryo no ug i-invite namo ang ilang mga anak. Dako ang kalipay sa Lumbia Police Station nga makitang nagmalipayon ang mga bata nga makasuroy sa syudad. Actually sir no ug imong tan-awon gyud sila personal man gyud nimo sila mahimamat. Gani ang uban galing mga bata sir say dili na nila hotdon og pagkaon tong ilang pagkaon kay ilang dadon kuno para sa ilang mama. Ug papa no luoy kayo so murag mutulong gyud ang imong luha kay sa ilang kagamay nga pangidaron nagyapon sila panglantaw sa ilang ginikanan. Pasalig karon sa kapulisan nga magpadayon ang ilang mga inisyatibo aron makahatod og tinuoray nga serbisyo ilabi na sa mga bata. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.